nga di. Uy, uy, uy. Sige. Uy, ito. Okay. Okay. Sige na, Kay. Masakay ko na yung TLC dali. No. Masari nga, di mahuram daw, nasing yato merkado. Mga merkado ni. Oh. Mapalit kami malima. Mahuram daw kay, at sa merkado. Gusto ako. Ako. Sige, pidal, pidal. La. Dasungadi. Yung anay ha, kay may dapa motor o man. Ano? Mama. Ada na. Sige, pidal. Di pa ako. Baby, sige na. Ano? Kato na ako dito. Wala pag-video ako. Ay, pag-tindog ka sa wallet ko. Agil, luwatek. Mahulog nga ni. Diri ka na sunod yung instruction. Na. Ibalik nga dito. Balik nga di. Balik nga di, Kay. Igdo suti. Igdo suti. Igdos nga ni. Ano pag gusto mo? Podog. Ano importante ka?
Usip. Thank you for watching. And don't forget to click like, subscribe, and click the notification bell for more videos.